Pre, hubog na dyan sila, pre. Sa may plano. Yes, salamat kay Brian. Pantay lang kani ang matabi. Nagpakulay ako, di ba? Pre, hubog na dyan sila, pre. Lagi, pre. Sa may plano. Ato na lang silang i-BH, pre. Oh, Kadali lang, mangisa ko. sige, pagdali. Kamor, maihan na po taani, oh. Ani murag anso na kay nag-iiba kay murag na may bagong bulitas sa buwangan. Mo ba? Kaya ano sa tuwa? Siguro ako malasa padulong din sa tumabay. Ay, dili man murag padulong man siya kay Brian. Yes, salamat kay Brian. Safety na sa taron. Malasa man ang apa. Asa man ko manghihi ani, oy. Ay, Tora. Ay, salamat. Pantay lang kani ang matabi. Nagpakulay ako, di ba? Pantay lang karon. Ay, salamat. Nawasan ako sa kong kahubog. Humana, Jud. Karon na humana ang ili. Wado ka na nabi. Karon lang ka. Agay, sakitan! Da, tagaw ni mo.